Maayo kayo. Maligya ka angay ba kasi ganahan mo. Ate, sa mo tanan. Baba mo ka angay. Wala ka kanina tatlo pa ah. Kami na maligya gali daghang gali na malit. Tanaw mo. Dakol, ako kay dakol. Mo ma'am, ganahan mo ah. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Tila ay sa lahat. Nay, maayo kayo. Maligya ka angay ba kasi ganahan mo. Ate, Ay alay ko Baba mo ka angay. sa'yo. Wala ka kanina tatlo pa ah. Maligya gali daghang gali na malit. Tanaw mo. Dakol, ako kay dakol. Mo ma'am, ganahan mo ah. Nakain tayo! Happy birthday! Happy birthday, Nay! Joke lang ang paa. Halin, Nay, dali ka na yan. Wala rin doon, boy. Ayan, isang joke lang ang paa. Happy birthday po! Birthday, Nana. Nay, walay pa ang Nay. Daghan kita kwarta. Happy birthday! Ay, buang. Kabalo ka na kung kinsa nagpadala? Okay, nasa message para sa inyo ha. Hi, Nanay! Happy, happy 66th birthday. Laing tuig sa imong birthday, pero wala gihapon ko ka-attend. Pasensya na gyud, Nay, tungod sa kalayo o tungod sa trabaho. Kabalo ko nga nasabtan ko nimo. Today is your birthday. Unta, napalipay ta ka sa gamay na akong sorpresa. Maskin layo ko, Nay, daman na ko kung unsa ka ka-happy today. Above all, Lord, daghan kaayong salamat sa laing tuig ug sa maayong panglawas na imong gihatag kay Nanay. Mahal ta kaayo ka, Nanay, labaw pa sa akong kinabuhi. I wish you all, miss you guys, my families. Amping mo kanunay, see you soon. Once again, happy birthday, Nanay Lilian. I love you so much, Nanay. So sweet joy well of surprise, daghan kaayong salamat sa inyong effort para mahatod, mapasaya ang akong nanay sa iyang birthday. God bless you all. From Chu, all the way from Lebanon with love. Imong anak na gikan sa Lebanon. Wala gid siya na nakalimot sa imong adlaw na tawhan. Nay, unsa imong maingon sa imong anak, Nay? Kino nay ano, aron na sa kalipay. Salamat na sa inyong padala. Huwag niyo pong palakton sa akin. Kay surprise ako. Daghan gyud salamat sa dawat nito. Natagaan po kayo sa masarap. Kay kung iyong mapagod ka diyan sa layo ka. Salamat kita sa inyo. Huwag akong palandong taga na kay regalo na ako. Lang na kay kasi may mga anak, nay. Bisag unsa siya kalayo, nangita gid siya paagi nga naay mo mohatod sa imuha nga surprise sa imong birthday. Happy ka karon, nay? Luha na sa kalipay? Relax lang na, relax lang na ya. Relax lang. Sige, kanta na to si Lola. Oh, grabe birthday. Sige, hoy, kanta mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nay, may I wish. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Kapalong. birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday! Palakpakan natin si Lola. Ito na yun ay. Ah, sige. Nay, imong last message para sa imong anak. Padala ka niya, daghang kang kwarta na yun. Magping ko ka diya sa butan layo. Pasalamat ko. Hindi ka May, mapapikar may. May, pare may. Pwede ka nagdahom na, yan ay maabot nga ni. Nay, dili gusto imong anak nga makulbaan ka, mao nang dili siya gusto nga i-prank pa nga na ay mga utang. Anak siya kaangra daw kay mao imong guhilig. Hindi pong nang dagat. Na daw si ano? Langga na si Queen Queen o si Miss. Miss, oh, now chocolate. Ang duha ka bata. Picture na lang. Picture yun. Isa ko, Miss. Eh. Dami-dami chocolates. Oh, may teddy bear. Unity, Miss. Eh. Aga mise kana kanang patako ng taas. Ah, mise binite. Oh, dapat, ya. Isa. Di man na magpaibit tawag kinala na gid ang isa. Kaya, palit ako ng duha, oh. Da na la ko. Na, gunit, gunit. Gunite. Gunite. Ayo gunit. Pag-ulit dili. Ano lang, oh. Ito lang sa. Ay babala na. Na. Ay gunite gunite. Oh, mise, tubang ni mise. Mise, tubang. Ay baba, ay baba lang, baba. Ah, pungko pa siya kapil. Lagi na siya pungko. Uy, tindog. Ah, sir, unsay mo wish sa imong mama? Walay wish. Okay. Salamat. Happy birthday, Nay.